lungsod sa San Fernando, ang panginabuhian sa mga tawo mibarog uban sa mga lag-asera. Usa ka tradisyonal nga panginabuhian sa pangisda nga gipalig-unan ubanan sa ilang patron nga si San Isidro Labrador. Ang panginabuhian naglangkop uban sa paglaom sa pag-uswag sa ilang kinabuhi ug ang kalinaw sa kadagatan nagdala kanila sa maayong pagpanalipod gikan sa kawadlon. Matag buntag, kuno sa kadati ug paglaom ang mga labutira, nagsugang sa mga nag-ali sa mga kuhang isda, gikan sa kadagatan, nagdala kanila sa kadati ug kalitas. Ubos sa mainitod nga biglisiw sa adlaw, ang mga lag-asera naglibot sa panimalay bitbit sa mga isda sa paglao. Usa ang pundok sa kapatan-unang lungsuranon nagdala sa ilang kaugalingon sa pagsabak sa tradisyonal na panginabuhian na nagbubang sa pundasyon sa ilang kultura o panakiusap. Ako, si Chris Villamera Ayaay, lumad choreographer sa lungsod sa San Fernando. Mga Aligrala, kami ang contingent number 2, Pundok sa Kabataunang Lungsuranon. Viva San Isidro Labrador! Viva San Isidro Festival! Ladies and gentlemen, contingent to number 2, Notre Dame Academy Incorporated, Pundok sa Kapataunang Lungsuranon. Para sa
Marquez Contingent number 2. Pundok sa Kabataan-Unang Lungsurano. Special thanks to our lead barangay, Barangay Panagdaran, Punong Barangay Honorable David Montreya H. Daya. Support barangays, Barangay Basak, Punong Barangay Honorable Genaro Saror. Barangay Tinugdan, Punong Barangay Honorable Discoro Pacquiao Jr. Barangay Tondo, Punong Barangay Honorable Felix B. Seattle.